Hala, wow! Namiya sa pagkaon kayo, oy! Tara, tara! Ay, kuya, naaman si mama, kuya. Tara, muli na lang ta. Sige, Rins. Tara. Kaan eh. Om, Japon, di ta paligo na. Busog-busog di tani. Kayo ay mga bata. Sa akong mama o papa, salamat po sa Guys, Uy, saan ta? kita mo sa inyo mama? Wala kita. Birthday man daw to ba? Kapasan nyo ko kay Udto na oh. Tara, kuya. Apasan na to. Tara, Rins. Tara. Pasan nyo kay Sige pa. Naagana ni inahan. Uy, ba't nang gutuma? Okay pa, kamera bahala pangita ni mama. Ano sa kuya? Ano, Rins? Ay, diri ato kuya. Gano'n nakabalong ka, Rins? Aw, uwang Scout Ranger ni. Ay! Tara na. Ina ha? Nga na. Utang kuya. Ay! Dirito kuya. Tingnan may mahog sunan. Ay! Tara, tara, tara. Istan na na, istan. Sige, Rins. Istan na na. Istan. Tara. Kuya! Oh, Rins. Mauna mo din niyo. Kupuha oy. Oo. Hala, wow! Namiya sa pagkaon kayo oy. Gani, Rins. Lah, Rins. Oo, ningila kang bata. Hala kuya, gigutom na dyan ang kuya ba? Gani, Rins. Hala kuya, ni kanta na. Makakaon dyan taan ni Ron. Gani, Rins. Let's sing a happy birthday song. Style! Ya kuya, kantahan po na to. Sige, Rins. Sige. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday! May the Lord God bless you. May the Lord God bless you. May the Lord God bless you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Sila may issue sa ako na healthy o may guidelog sa Ginoo tapos ayaw supakan dyan yung ginikanan kay inamay. Happy birthday! Oh, daw. Thank you, sis. Ang ganda mo at ngiti mong kay tamis nakakainis kasi hindi kita Pasalamat mo pala ko kay sumbay ko kay nga mo. Karon nagaan yun siya sa Ginoo. Tinsog na akong lawas. Happy birthday, palangking. Ang message siya nga pagkat po siya nga mayo yung panglawas, malayo yung sa mga sakit. Siguro, butan ginilikan ako kay butan na magilikanan. Katrap. Akong wish may palangking happy birthday! Happy birthday! Nga tagaan o may lawas. Survivor ba yan ni among palangking, no? Happy first birthday ni Palangga. Ikaw ba happy birthday? Karala. May salamat tayo sa kanan ng mag-enjoy lang tayo sa celebration sa manak sa first birthday. Kanya, salamat po kayo kay sa task kay nga panahon. Amo yung buhat kay nga celebration. So, daghang kay salamat sa tanan sa mga brad. Salamat kayo. Sa akong mama o papa, salamat kayo sa
Ugaran. Basta. Kanala. May ko sa tanan, kanang akong miss kay Asia din, muda ko siya nga buutan, o muda, dili na siya magsakit-sakit, na basta, akong miss kay Asia nga maayo ng bigyan lawas. O, akong magpasalamat din ko sa akong ugangan, o amo sa inyo tanan ani adto dire. Mura salamat kay murag igutom na gyud ako. Ala kuya, muna sila message. Tara mga una ta. Sige, Sinamahan Renz. po sila. Tara. Ay kuya, naamon si mama kuya. Nakabantay si Arens. Gani no. Tara muli na lang ta. Sige, Rins. Tara. Kaano eh? Mom Japon di ta paligo na na. Kuya, muuli na lang ta. Musuko ba na si mama? Mapil-apil tagkaon. Gani, Rins, no? Muli na lang ta. Kuya, bubalik ta ni kuya ay. Ay, lagi, Rins. Kasaban ta, mama. Ay! Kini, busog-busog di tani kay way pa nga bata. Kaon na ko. Bintaha dun ng bagag naong. What?